Vilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din ninyo, Vilunga Gold. Anong nagatuman mo ang Vilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Vilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas, 3 minutos uman milabayang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig sidlak sa adlaw, sa sayo sa tabuntagon. Masugunta ang kanta, humaning kalibutan. Daya na sa nahigmat ang akalang daman nga nanagawi ning kabukiran. Ugo patulong sa pagsalok sa kahapon, ug sa tughang nga walay naglaylay, kasing-kasing naway nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magtasaw sa dagat ko, nagiyanon ano sa pulog ning mga luha. Wakinutuban way hunong ang iyang kitunga. Ay ay ay, ay ay ay, anong sakit. O sa kamayang buntagan ninyong tanan, dayon nga ni sa inyong tulumanon, ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlaw nga Webes, petsa, o sa kadawaron? Petsa 30, o pitsaha di ay. Petsa 30 ng buwan sa Setyembre tuig 2021. Oy, ulahing adlaw sa buwan sa Setyembre tuig 2021. Sa mga nagaselebrar sa ilang adlaw na tawhan, happy happy celebration sa kaninyo. Happy happy birthday kanimo, ha? Oo. Sa ato mga kaigsunan, mga mamumo, mga mag-uuma. Sa ato mga kaigsunan, karong mga tendero-sendera sa lain-lain mga merkado publiko. Sa ato mga drivers. So, sa kamayang buntag, mamamalit din ato. Oo. Kailangan na mga tinderos-tinderos lang makadungog, no? Ang namili di hagulay, di nato tambayoon. Maayong buntag ka ninyo, ha? Sa itong mga kaigsunan karon nga napasa ilang mga puluyanan. Kinahinay nagpangandam, hunat-hunat sa imuhang lawas sa bago ang imong pagbangon, ha? Pagpasalamat sa labang makagagahong sa laing adlaw nga iyang gitagana nga na kanimong makauban ang imong minahals kinabuhi. Alas 5:07 na ang atong oras. Sigala atang ninyo mga detalye ining atong mga headlines. Sa kinis itinig 43 sa John Andro Tabugog. Mag-uban kita hangtod alas 6 sa karong buntag. Headline. Sa atong mga headlines sa karong buntaga. Headline. Oy, ihap sa mga registrants sa dinha sa COMELEC. Mia taas ko, no? Headline. Samtang dugang tudling sa atong mga balitang lokal karong buntaga. Headline. Sa kabarangay dito sa Makilala North Kirabato nakadawat og proyekto gikan sa OPAP. Headline. Sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Headline. Sa atong balitang probinsyal gikan dito sa Zamboanga City, ha, ang molecular lab kuno mag-resume og operate dito nga dapita. Headline. Kana human kini nasarado ni adtong milabay nga mga buwan, ha, human ang pipila ka mga problema. Samtang vice mayoralty candidate sa Maguindanao angol usa ka escort patay human nga gibanhigan. Headline. Mao ba gining lugaran, eh?
Headline. Samtang sa ato nga balitang nasudnon karo nga buntaga pagpasar sa 5 trillion peso nga 2022 national budget ya ginapadali karon ni Presidente Duterte. Samtang dugang tudling na to ha, panuntunan o kining guidelines sa lang sa pagpabakuna sa mga kabatanunan gilauma nga mo lugwa na karong si Manaha. Sa ato nga balitang international karong nga buntag. Mga sundalo nga magmaneho og mga tanker alang sa didtong dapita sa Nasodam, Myanmar. Aduna kuno iya nadawat nga mga bahat. Samtang pipila ka mga residente dito sa Nasoda, Thailand, giya lalin human ang pagbaha. Kana uguban ba nga mga tao ha? At ang linyong mga detalye unya sa atong pagbalik human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Ara sa Pilipinas, 9 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Himsog kaayo ang papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa side blood niya ba? Kaang Yaki Oil ug Yaki Capsule na plus niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kabubudan, 10 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga tudling sa itong baita nga international karong buntaga. Nangayo karoga hinabang ang Chinese Embassy nganhas kabulisan na dinhi sa Pilipinas sa tungod sa pagdaas sa kaso sa kidnapping nga gikalambigitan na sa pipila ka mga Chinese nationals ang nasampit nga concern sa ilang embahada. Ang gipaabot ni Wang Xiuhong, ang Executive Vice Minister sa Ministry of Public Security sa China, ngadto kang PNP Chief Guillermo Eleazar sa usa ka video conference. Iya paniguro ni Xiuhong ang pakigalambigit sa MPS ngadto sa PNP aron mapakusog ang investigasyon, information o ingon man kining case transfer sa mga masikop o mapatubag ang mga nalambigit sa kidnapping o guban pang mga kigalambigitan nga adunay dugong Chinese dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin naghatag o maghatag ang nasod Australia ngadto sa Pilipinas sa lain-laing mga gamit at pagpakusog sa pagtubag sa COVID-19. Kini opisyal nga pagkadawato ni Defense Secretary Delphine Lorenzana o AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr. Mga donasyon nga medical supplies sa gikan sa Australia nga nagkandidat 57 million pesos. Sigo na ni Lorenzana nga dako ang pagpasalamat sa Pilipinas ngadto sa Australia sa nasampit nga donasyon. Nga pamatuod matud pa sa maayong pakigalambigit og relasyon sa Pilipinas og Australia taliwala sa hagit sa COVID-19 pandemic. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin gikabahala karon sa US General ang mas mapakusog karon o pagpakusog karon sa sitwasyon
sa pagbato ka sa teroristang grupo usaba sa lain-laing mga nasod. Kanasigo ni U.S. General Mark Milley, ang chairman sa Joint Chief of Staff tungod usaba sa pagpabilin sa Al-Qaeda terrorist nga anaa didto sa may Afghanistan. Ibudyag ni Milley nga dili mabuwag o dili mabungkag ang pagigalyansa sa Al-Qaeda ngadto sa Taliban. Nga responsable sa September 11, 2001 terror attack. Taliwala sa gihimong investigasyon sa U.S. Congress, sigo ni Milley. Nga tuwa na o gaaduna na yung mga intelligence monitoring ang ginpatigayon karon sa nasod Amerika aron nga makita o masuta ang posibleng mga plano sa teroristang grupo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras sa gikan gihapon sa may Middle East. Usa ka sundalo nga Pakistani ang patay samtang usa ang angol sa cross border encounter sa boundaries sa Pakistan ug Iran. Sigon na sa Pakistani Army nga nahitabo ang insidente sa munisipyo sa Shukab, Baluchistan province. Usa matud ba ka terorista gikan Iran ang namusil sa mga miyembro sa Pakistani Frontier Corps. Ipadayag sa Pakistan sa Iran government ang nasambit nga insidente samtang wa pay grupong miako sa nasambit nga pagpamusil. Makapilang higayon na matud ba nga miulbo ang cross-border conflict sa Iran ug Pakistan nga hangtod garon na wa pa mapakunhod ang tensyon na didtong dapita. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na dinhi sa Asia, napili si kanhing Foreign Minister Fumio Kishida isip bagong leader sa Japan na ruling Liberal Democratic Party. Pag-elisa na ni Kishida si Prime Minister Yoshihide Suga nga una nang nagpadayag nga di na siya mudagan para sa re-election na isip bagong leader sa ilang partido. Si Kishida ang ika-100 nga Prime Minister kung ugaling. Magpatigayo na sa extraordinary session ang parliament karong Oktubre 4. Si Kishida ang nagikan sa angkan sa politisya na sa Hiroshima, Japan nga nanerbihan na isip mga kanhing policy chief sa Liberal Democratic Party o kanhing foreign minister gikan ni atong 2012 hangtod 2017. Giilausab siya isip moderate liberal politician. Nanaod sa basti Kishida nga magagahin o bilyong dolyar aron matutukan ang ekonomiya sa nasod Japan nga mao ikatulo karon sa pinakadako nganhi sa tibuok kalibutan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Kadto ang langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Sa atong pagbalik mga balitang nasudnon atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, noon sa naman yung panahon ron, uy. Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig, nga mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabasko gidi ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kana ba?
Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili mayong kinaiya na kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 20 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. O sa kamayang buntag sa itong mga kagilaan din ng Dabita sa may munisipyo sa Banisilan and Pikit. Mayang buntag ninyo ha. Sa mga tudling sa itong balitang nasunod karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Igatag ng ipalugwa na sa National Vaccination Operations Center sa musunod nga simana ang guidelines alang sa pagbakuna ngan sa mga minor de edad. Matod kang Health Undersecretary Mirna Kabutahe nga sa karon na ginahimuan na og lakang sa mga pulisiya nga ang ipatigayon. Unahon na matod pa pagbakuna ang Metro Manila tungod sa lagpas sa 50% sa A2 priority group o mga senior citizens ang nabakunahan na contra COVID-19. Gikan na yun ni Kabutahe nga sa higayong matapos na ang test run sa NCR, musunod na gilayon pagbabakuna ang mga kabatanunan sa lain-laing mga probinsya dinhi sa nasod, Pilipinas. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Samtang dugang tudling sa itong mga taho karong buntaga, gisertipikahan isip urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang 5 trillion peso nga 2022 national budget nga kasamtangang gipa ilawom na karon sa deliberasyon dito sa Kongreso sa nasampid nga pondo. Lagim na nini o unod gini sa House Bill 10153 o Act Appropriating Funds for the Operations of the Government of the Philippines gikan Enero 1 hangtod at Disyembre 31 sa tuig 2022. Ipaabot ang mensahe sa plenaryo. Gipadayag ni Presidente Duterte nga importante nga mapasar gilayon ang nasampit nga balaod noon aron na mahimo sa gobyerno ang iyang mga mandato. Tungod sa certification, mas paspas nga paghisgutan sa Kongreso ang bill. Huwag di nagikinahanglan pa nga mo lungtad pag tagtulo kaadlaw bago kini pagtapuson o bago mag-adjourn ang Kongreso karong adlawa. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, hisgutan ng COVID kita. Abot sa 633 cases sa COVID-19 na variants of concern. Og sa P3 variant, lagip na ang 399 cases sa makatakod nga Delta variant ang gipalugwa karon nga report sa Department of Health kon DOH. Sigon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang 633 ka mga bagong kaso nga nakita
sa 748 sequence samples nga gikuha sa latest run sa genome sequencing. Laki pa sa mga bagong nakitang kaso ang 186 ka beta variant cases, 98 ka alpha variant cases, siyam ka P3 variant cases, ogo sa ka gamma variant. Tungod nini, misaka na ang ihap sa delta variant cases nga anaa sa 3,366, samtang ang beta variant cases usaba nisangko na sa 2,920. Dugang pa sa DOH 2,559 ang sakaron alpha variant cases, tulo ang gamma variant cases o 461 usab ang P3 variant cases. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Sa laing bahin, hisgutanan kitang registration sa COMELEC. Aprobado na sa Commission on Elections kon COMELEC ang pagpalawig pa sa voters registration. Human ang awhag sa duha ka mga kapulungan sa Kongreso nga mamahimong daghan pang mga kabatanunan ang gustong magpa-rehistro. Ang extension sa voters registration ang inpatigayon paga human sa COC filing karong Oktubre 11 hangtod Oktubre 31. Bago pa man ang NBank session sa COMELEC, nahimong advokasya ni Guanzon nga adunay extension na ang mamahimong registration sa mga botante. Una nini ang voters registration na magtapos unta karong adlaw Setyembre 30. Ang unang walo ka adlaw matud pa sa buwan sa Oktubre, gigahin kini alang sa filing of a certificate of candidacy alang sa mga gusto mo kandidatog mo dagan sa 2022 national og local elections. Dunga nini giawag sa COMELEC, pinaagi kang COMELEC spokesperson James Jimenez ang mga botante nga i-download ang voter registration form sa website sa COMELEC. Gitataw nini nga mas mapadali ang pagparehistro kung na-download na mismo sa mga botante ang registration form. Kung magparehistro, dili gayod pagkalimtan ha, nga dalon ang valid ID o photocopy nini, ballpen o downloaded forms. Samtang sa pinakawahing datos sa COMELEC, abot na sa 63 million ang kinatibukang botante sa nasod Pilipinas. Og kapin 5 ka milyon niini ang bag-ong mga botante. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas alas 5:25 na sa buntag hisgotanan gihapon kitang politika. Formal nang gianonsyo karon ni Senator Manny Pacquiao ang iyang hingpit nga pag-retiro sa boxing. Usa ka semana human na ang iyang formal nga pag-anonsyo mudagan siya isi presidente sa 2022 elections. Gimo ni Pacman ang anonsyo 14 minutos nga prepared video produced nga una nga giagi sa iyang social media account sa Facebook. Halatang na nahimo nga emosyonal ang fighting senator sa iyang pag panamilit sa boxing nga naghatag kaniya kahigayunan aron na mapauswag ang iyang pamilya o gaingon man nga mahilakip siya sa usa sa mga pinakasikat nga personalidad sa iyang panahon nga nakadawat sa 8th Division World Champion. Sa nasambit nga anonsyo, gibalikan ni Manny ang iyang kabatanunan kung asa. Adunay mga panahong gipangandoy lamang niya nga mamahimong boksingero. Daghan usab nga mga panganang iyang giusa-usa alang sa pagpasalamat nga naghatag kaniya ga suporta sa iyang career sa milabay nga mga dekada. Giangkon usab sa pambansang kamao nga wa niya damha nga muabot gayud ang kahigayunan nga gikinahanglan na niyang mulalin gikan sa boxing. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:26 ang atong oras, ulahing tudling sa atong balitang nasunod karong buntaga. Formal nang nagsugod ang kaagapay ng mga mandirigma ng dagat o kamandaga 521 exercise sa tali sa tropa sa Pilipinas, Amerika o nasod Japan. Ang kamandag ang usa ka tinuig nga military exercise dungan ang US Armed Forces ilawom sa Mutual Defense Treaty sa Pilipinas o Estados Unidos. Matog ang Major General Ariel Kakulitan, komandan sa Philippine Marine Corps 242 ka mga Filipino Marines. Ang nahilakip sa walo kaadlaw nga war games sa dungan ang 12 ka US Marine Corps sa personnel o 25 ka Japan Ground Self Defense Force personnel. Lagi ba sa mga nakalatag nga aktibidad ang humanitarian aid and disaster response dito sa may Zambales, counter-terrorism sa Corregidor Island, coastal defense sa Cagayan o staff integration activity dito sa area sa Palawan.
subli nga mi langkob ang Japan sa nasampit nga pagbansay. O Manila mapakita ang humanitarian assistance o disaster relief capabilities. Ipaniguro usab sa militar nga mamahimong hugot ang pagsunod sa health protocols tungod usab sa COVID-19 pandemic. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras lukob kabubudan, alas 5:28 na sa buntag. Usa ka maayong buntag sa tanan nato mga kaigilaang nagapaminaw karon na dinhang dapita sa may Tulunan North sa Corabato. Maayong adlaw day kang Maribel Pablo. Maayong buntag din ha, sa may barangay Midtungok sa Senator Ninoy Aquino sa Sultan Kudarat kay Annabel Co and kay Jacqueline Hepolani. Maayong buntag din, salamat sa iyong pagpaminaw. Alas 5:28 na ning takna atong ihatagan ninyo ang taho alang sa atong panglawas sa hatod ganato niya Tinig Do sa Lulu Iluspa. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Mga higala kining Hermosa Kojic Whitening Soap na dunay vitamin C, E ug A, dunay natural astringent. Makapanindot sa panit, dili lang sa mga babae, maayo usab sa mga lalaki. Kung nagasabon ka sa Hermosa Kojic Whitening Soap, unya ubanan nimo sa pag-inom og vitamin C ug E, inom eksaktong kadaghanon sa tubig likay bulad sa adlaw og pagbilar, dali nimo makita ang resulta. Kay sa tinuod na mga higala, ang mga pampaputi nga sabon, dili sa diha dayon makita nimo dayon ang resulta. Sagad mo epekto ka na agikan tulo hangtod ngadto sa upat ka bulan. Apan kung apilan nimo sa mga nahisgotang bitamina, kaon o sabog, prutas o gulay, dali nimo mamatikdan ang kabag-uhan. Maoy ingon nila, dili murag sili nga pagkaon nimo halang dayon. Mauna ka ng uban, usa pa lang kasimana, undang na. Di pa gani mahurot ang sabon kay ngano, oy, nangita naman og puti nga murag bond paper ang iyang nawong og lawas, dili na inana oy. Maoy ingon nila, dili ka na sili nga inigkaon halang dayon. Dunay mga pangutana nganong kasagaran man ang mga kabatanunan nga naa sa poverty stage, maoy sagad mataptan og pimples kon bugas-bugas. Kini tungod sa maong mga edad, mas taas na ang level sa hormone sa lawas sama sa testosterone sa kalalakihan, og hilabi na sa mga kababaihan nga nakasinati na og menstruation. Ah, mauna ha, kung babae, menstruation, gidugo na. Kung lalaki, naanay testosterone. Kung tigulang na ang babae, menopause, ang lalaki, mikopause, ay este, anthropause. Sa maong higayon, kinahanglan likayan sa mga kabataan nga i-freak ang ilang pimples, kay magresulta kini og buslot og magbilin og ulat ang imuhang ang maong pimple. Maong usahay, mo rough road ang imuhang naong nga moingon murag nahulugan og durian. Ang mas maayong himuon mao ang pagpanghinlo kanunay sa naong og lawas, hilabi na bago matulog og pagmata sa buntag aron mawala ang mga nitapot nga mikrobyo. Ang pagsabon sa Hermosa Kojic Whitening Soap, nindot kaayo aron mo hamis ang kutis. Likayan usab ang kanunay nga paghawid sa naong, kay ang hugaw o mikrobyo gikan sa mga gihawiran nga butang maadto sa naong og maghimo og kadaot. Kaning atong kamot, hugaw kaayo ni kay bisag asa ra ta mo gunit. Tungod niini mga higala, mao na ang ingon namo, text kamo sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, balitang pangkalusugan. Tinig pangkalusugan, tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:32 na sa buntag. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Feel real paradise. Fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:34 na sa buntaga sa mga tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Atong unahon karon paglakbit ang mga panghitabo gikan sa may Pipalma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya si Tinig on sa June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Hinimok ngayon ni Midsayat Association o Barangay Council so ABC President at Sangguniang Bayan ex-officio member Alan Ray Mostrales ang mga kapwa nito pinuno ng mga barangay na seryosuhin at unawaing mabuti ang mga nakapaloob sa Mandanas-Garcia ruling. Ito ang nilalaman na mensahe ni ABC Mostrales sa ginaganap na Barangay Devolution Transition Planning Seminar Workshop na dinaluhan ng mga punong barangay at kanilang mga kinatawan. Ayon kay Mostrales, mahalaga na maunawaan ang mabuti ng mga namumuno sa kabarangayan ang mga probisyon ng nasabing batas dahil mailipat na aniya sa kanila ang kanilang mga piling kapangyarihan na dating nakaatang lamang sa pambansa, probinsyal at munisipal na panungkulan. Batay sa Mandanas-Garcia ruling, magsisimula ang devolusyon ng mga kapangyarihan o gampanin sa Enero 2022 kung kaya mainam na may lubos na kapasidad ang mga barangay officials upang gampanan ang mga ito. Bilang presidente ng ABC sa pinakamalaking munisipyo sa buong probinsya ng North Cotabato na binubo ng 57 mga barangay, nais ni Mostrales na maging makabuluhan at produktibo ang ginaganap na orientation training workshop upang handa na ang mga barangay officials sa full implementation nito. Yan ang latest mula dito sa P. Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto nagulat. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Daghang salamat ka ba nga June Villasoto gikan sa may P. Palma dinis probinsyas Cotabato. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Sa mga dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, sa mga taho gikan sa lain-lain nga bahin dinhi nga dapita sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Taho gikan na sa may Caraga region, nagpadayon karon ang Hotpursuit Operation sa 29th Infantry at Matatag Battalion sa nanibat ng mga rebelde nga New People's Army human nga giatake pasado alas 2:30 sa tungang gabi kagahapon adlawa. Ang 29th IB squad nga adunay 7 ka mga sundalo ug 3 ka mga civilian nga active auxiliary na ka members nga gipangunahan na ni Sergeant Galarita. Naitabo ang pag-atake samtang gibantayan sa tropa ang sa kagamhanan ang nagapadayong farm to market road construction project sa barangay Maraingin sa Habonga, Agusa na Del Norte. Ang maong pagsulong may resulta sa pagkamatay sa 3 ka mga sundalo ug usa ka ka-member ingon man. Ang pagkasikop sa 3 ka mga rebelding NPA nga nailang sila Renan Bago alias ka Justin, kinsa nasamdan Andre Pinao
o gatungan lauro kinsa nakuhaan usaba og usa ka M16R Malaita rifle. Sigon ni Second Lieutenant Rosalie na matulak nga nagpakita lang ang kuno maong rebelding grupo sa ilang matudbang pagka-terorista tungod kay mihimo gihapon sila pagpangatake taliwala usab sa pagsud sa development didtong dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:38 ang atong oras samtang didto sa may Lanao del Sur, luwas ang 7 ka mga sundalo o 2 ka mga sibilyan nga nabuthan sa anti-personnel mine sa tiilan sa NGCP Tower 53 didto sa munisipyo sa Buadipuso Buntong sa nasampit nga probinsya. Kinihuman nga wa mabantay sa unong ka mga sundalo gikan sa 55th IB Philippine Army ang duha ka NGCP employees nga may bomba. Gitanom wala ugo sa wa mailang mga suspect sa gibantayan nila nga tore. Miingon si Lanao del Sur Provincial Police sa Office sa Director Christopher Panapan nga gisuda pa nila kung unsang sakop o kinsa ang sekretong mibutang sa bomba nga hinungdan sa pagkaangol sa nasampit ng mga biktima. Gigamitan pa sa mga helicopter sa Philippine Air Force ang pagkuha sa mga biktima aron mapadali ang paghatag sa medikasyon sa Amay Pakpak Medical Center dito sa Marawi City kagahapong adlawa. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Hola sa Pilipinas, alas 5:39 dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga gikan dito sa may Cagayan de Oro City. Tinig ng gikondinar sa pamilyang Rodriguez ang utok sa paglabay Granada sa ilang ancestral house sa dito sa Barangay Nazareth sa Cagayan de Oro City. Nagtuo si House Deputy Speaker Rufo Rodriguez nga sila ang tuyo sa maong hitabo. Apan na swerte lamang kay wala makabuto ang giisang granada ngadto sa ilang garahe. Mingon si Rodriguez nga wala nila isalikway nga dunay koneksyon sa politika ang maong panghitabo. Subay sa kasaysayan na kini ang labing unang kaso nga dunay Pinoy-anan sa dakong politiko ang gihimuan sa nasampit nga krimen. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:40 samtang atong lakbitan ang Davao Region na nikunhurguno ang ihap sa mga na-admit sa COVID-19 hospital beds sa dito sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC. Sa unang ulahing o sa labing ulahing datos gikan sa nasangpit nga bahay tambalanan, 420 gikan na sa 517 ka wards sa dito sa maong bahay tambalanan ang kasamtangang okupado ana usab sa 90 ka ICU beds gikan sa 111 ang karon okupado usab. Layo pa kini sa kahimtang sa milabay nga mga adlaw kanusa nahimong puno-puno gayud ang SPMC gumikan sa kadaghan sa mga buot magpa-admit nga COVID-19 na patients. Gani niabot pa sa higayon nga bugtong moderate, severe o critical COVID-19 cases o mga non-COVID patients ang nanginahanglan o hinanaling pag-atiman ang ilang gi-admit. Kadtong mild o asymptomatic COVID-19 patients ang gihangyo usab nga manawag o One Hospital Command Center aron na mapa-admit sila nga sa uban pang mga bahay tambalanan. Nang hinaot ang SPMC nga magpadayon pa ang pagkunod sa ihap sa mga pasyenteng matapdan sa nasampit nga balatian. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Dito gihapon na sa may Davao City magpadayon ang Bakuna Nights nga unang gi-pilot test dito sa milabay nga si mana kana ang gideklara karon sa Davao City LGU abli matag gabi sa San Roque Elementary School sa Barrio Obrero dito sa Davao City alang sa Bakuna Nights. Alas 5 sa hapon hangtod alas 7:30 sa gabi ang regular nga schedule sa nighttime vaccination program sa Davao City gawa sa mga dunay missed second dose nga COVID-19 vaccine. Nagadawat usab sila og walk-in clients sa alang sa first dose sa busa ilang gipa himangnuan kadtong mga walk-in nga dalon ng ilang safe Davao QR code, valid ID o kaugalingong ballpen. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:42 sa ang atong oras sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga gikan sa may South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Gikan na sa may Jensen na subling gilimpyuhan ang palibot sa merkado publiko aron malimpyuhan gikan sa mga laray vendors. Matod kang Kapitan Raka Garay sa Barangay South nga aduna ipahigayon nga one-time big-time clearing operation sa Central Public Market nga gitakda karong Oktubre 1 ug mga adlaw ni.
Katambayayong sa barangay ang kapulisan arma siguro ang seguridad sa palibot sa pamahayag ni Garay nga anaa sa 400 hangtod 500 ka mga laray vendors ang maapektuhan sa himuong clearing operation. Gibutyag nini nga naghuot usab ang mga sakyanan nga nag-double parking sa palengke. Gikadunggan pa ni Garay nga miya samot kahuot ang palengke gumikan bisag asa na lang gadiskarga sa mga produktong ibaligya. Gibutyag usab nga ibalhin sa aluna na bula ang mga nasangpit kahinumduman nga gipatuman na kaniadtong milabay nga mga tuig ang clearing operation sa palengke apan mubalik gihapon ang mga laray vendors nga maoy makahatag kaguot o kapiot dito sa ilang merkado publiko. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:43, wala yung tudling sa atong mga taho karong bundaga gikan sa may probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan. Angol ang usa ka vice mayoralty candidate sa pagpamanhig dito sa ilang probinsya. Nailhan ang namatay usab nga si Tapsa Muhammad Madidi, security escort o angol ang barangay Sambulawan dato sa Libo. Maguindanao kagawad Samsudin Zailona Ismail. Matod kang Maguindanao Police Provincial Director Colonel Hiben Bungkayaw nga sakay ang grupo ni Ismail sa usa ka pickup sa Barangay Ilian dato Saudi Ampatuan Maguindanao dungan ang uban pa niini nga mga kaubanan dihang gibanhigan kini sa mga suspect gamit ang kalibre 45 nga pistola. Paspasab nga milalin ang mga suspect sakay sa motorsiklo. Angol si Ismail o nga madugoong o nga nanahimong nga ilado kanong kuno nga mo kandidato isip vice presidente dito sa dato sa Libo Maguindanao nga nakaluwas usab o swerte nakaluwas usab ang asawa nini dungan ang iyang anak. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44, kadto ang langkob sa itong mga balitang probinsyal. Karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa itong pagbalik mga balitang lokal, atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa itong mga pahinumdom. Kayupan mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium. Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pagkana o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkako, maayo ang resulta, MMV's Premium, maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang, kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man magsigighila. Gigutom mong good ni ma, wala mong good ko'y gatas. Anak, di bagiing na nataka pag tumara ng oleferacy. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon ako ni mo, suwaye ang oleferacy. Salamat sa oleferacy. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Kaya taga nama 50 anyo gabaligya kog prutas sa akong trabaho usahay ni kahapon lamigid kaayo i kaon unya dayon da sa kakapoy mao nang nagka diabetic ko kulbaan gani ko sir kay kining akong tiil kini kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo mao tunga nagpa check up ko sa health center sa akong sugar og taas gid siya mao nang kuyawan na ko sir perting gid na akong ampo nga unta manormal normal gid siya balik kaluoy baya sa Ginoo karon normal na gid siya minor lang gid ko og kanon soft drinks tapos kaning garlic plus usagin ni sa nakatabang sa akoa dati vitamin C o katong
Akong ginatumar karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning garlic plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumar ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo Sir Baug sa garlic plus. Garlic plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa garlic plus. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan sa 105.7. Joy FM. Oras lukob kapupudan, alas 5.47 sa buntag, 13 minutos bago masangko ang rasais sa buntag. Ningtang na ito makauban ang kapitan. Gikan din na sa may barangay Marabuan sa Makilala North Carabato. Kalambigit ni ining pangutana sa usa sa ato mga tigpaminaw. Ang gipadangat ni atong milabay nga adlaw, no? How through may development ng misod sa sityo Lakube sa barangay Marabuan. Regarding sa problema sa yuta, unta mahatagan kami og update kawala manggudmi dito sa among lugar. Ana sa linya si Sir Alex o si Kapitan Alex sa La Laguna at makauban karong buntaga. Hello Kap, mayang buntag. Live ta din sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan. Mayang buntag, Sir Ando. Labi na sa kami na sa Tinig ng Bayan. Labi na dito po ang barangay sa Sityo Lakube. Mayang buntag, ano pong tanan. Opo. Sir, gusto lang namang kumpirmahon. Aduna na ba'y development gayod nga nahitabo din hanga dapita, Sir, sa Sityo Lakube? Knowing nga na itong milabay nga mga tuig na nahimong sentro sa kontrobersiya o sentro sa kining seguridad, usab, no? Ang concern na din hanga dapita. Kalambigit nining awayan na sa yuta din hanga dapita, Sir. Aduna na ba'y mga bagong lakang karon, Sir, nga napatigayon? So, actually, Sir, ang anumang problema sa Sityo Lakube patugon ni sa 2002, hangto na lang na yung muna po, Kapitan. Mm-hmm. So, doon na lang tayo ni mga kasuduan, pero nawala po kung ato may makasamok. Mm-hmm. So, karoon na po, doon na po ay ginaadlihan na po ng maong problema. Ginaadlihan sa ito ang tag-tinight ID nga haron ka ng problema sa Sityo Lakube, ma-yuta na po, tungkol ang programa sa itong gobyerno, itong Presidente Roa Duterte, kanyang LPAC na CEO Presidente nga Horizon Approach. So, matapagpunin kami sa tag-tinight ID nga mga abihan na po sa aming maong problema sa Sityo Lakube. Mm-hmm. So, ang kaunanis yun, nasugda naman, doon na po yung mga series of mga among dialog. So, itong last, itong September 22, ni Anit, sabili sa kong barangay ang Paro region o ang Maro sa Makilala. So, doon na yung mga proposal ang ito ang Maro, Paro, na ang maong yuta, silbahon, pinagis sa win-win solusyon. Apan ang naitabo, adunay mga problema, lagi na sa itong mga farmers sa Sityo Lakube, kaya adunay mga displaced, no? Silang mong guna. So dito, hindi nagka-problema na. Kaya ang mga farmers dito sa Sityo Lakube, halimbawa, among retrospective sa third priority. Kung ang farmers nga natuanog third priority, mawala si sila ilang luna, mabaling sila sa humlat. So dito na sa problema kay tungod. At siyempre, kung ang tao mawadag panginabuian, kung tao madaw ng humlat, kung ilang panginabuian, wala na. So dito na sa problema, Sir. Mm-hmm. So karon kinsay mo resolba ato, Sir, nga natundang ahensya gyud nato, Sir, regarding anang conflict karon o kini nga reklamo sa to mga farmers, kay kun nasundon to kadto nga naunang guidelines, sila ang ma-transfer o kini nga ma-relocate, no, ang ilang area nga maangkon. Yes, sir, yes, sir. So, ang siguro, ang kwadyan niya, ang makasubagid ang nga, siguro, ang dark ay sila magod, kadahin sa kagabayan sa mga yuta, ay lahat yun yung pag-sulbarod. Sila man nakabaloan na sa pamahal, sir. Oo, sir, unsa kalapad ni pila ka hektarya din ni nga Sityo Lakube, sir, nga concern regarding anang problema sa yuta, o pila ka mga claimants ang naghulat nga makaangkon ini? Base sa kuang record nga nagunitan sila 178 hectares o ang mong claimant 107 nga Christian plus claimant sa at ika starting nga 100 plus o daghan ang claimant, sir. So, diyan na nagka-problema kay 178 lang. Tapos ang mga claimant kung akong tutalo sobra 200 plus kung akong madaw, no? Wala itag hectares lang. Mm-hmm. Mga bahin-bahin ng galing.
Sa this time sir, naabay mga actual nga mga occupants karon didtong Dapita aside nining mga nag-ugmad sa ilang mga area ang ginaangkon didto, may mga nagpuyo pa ba didtong Dapita sir? Sa pagkaroon sir na mga pila na lang na sila ka household ya kay tungod ang atong panghitabo tong 2019 adto na kay Lino Grino na kinto ang makilala. So gibisita na sa MGB dito ang sitio Lakubi. Gibisita na sila high risk mo to nga ang mga tao na kung wala na kung ipabalik apan nagbalik ito sa mga tanging na doon na dito sir. Na bumatugos na gabi sila sa patagan o namalik yun. Mga pila ka bubong ni sir? Mga akong content, mga 10 na lang isa ka bubong dito. Nag-tent lang na sila. This time asa na relocate kining mga former nga mga residents ditong Dapita sir? Asa sila temporary yung nagpuyo karon? Na dito sa parang kanang mong ilang gipuyan do mo na pagbiya to si Ibrahim Masuke sa Phoenix. So mao gid na ilang luna gid na makapanjo ko nga kanang Phoenix Stars mao gid nang ilaha. So mao ta gayna na ko ang mga atong namuyo balik na umitain nga kuwao na sa iya, hawa din mo diya. Kaya naman tayo relocation din sa ubos na pagahay mo on. Oo, no? So, pila yun ang actual occupants yun din sa may barangay Lakubi, sir? Aside ni ining mga claimants yun nato, katong mga former nga mga nagpuyo yun, pila ka bubong yun ay, sir, din sa may sitio Lakubi? So, kung may hagi sir, 41 ka bubong. So, ang katuyong na doon ay mga lunadi, ah. Itong sa mga pag-dialog ito sa Battalion Squad 9 ID, naka-report po is 71. So, ang 107 niya, may mas isang kanang 71 is itong mga daan din na plus 35 itong mga bago base sa Maro na resort. So daghan ang mga lakang ginpatigayon alang sa initiative efforts usab sa gobyerno sir no ar ma-resolve ang problema sa yuta din ha. Pero ikaw mang leader din ha sir, unsa man kada session or kada hugna sa laing mga agreements sa laing initiative sa gobyerno, mo lahi-lahi ba ang numero sa mga claimants sir o mao lang gihapon ang original list nga ginasunod dinyo? Mao lang gapon sir. Itong 107, unsa gitong naka sa master list, mao na gito, wala na yan na ado na po'y ginadungag o ginakuan. Kundi mao na lang gito ang 107. So, tapos na yung record sa barangay, ganing mga tao na po. Maka-justify dito nga, kanyang mga tao na po. Kaya nag-ini, kilala ng mga bago katong panahon nga na giabog ito ang FICAS grupo. So, gidala po ito ni Kaetren itong pikilara po ka tao. So, itong mga bago mo, itong giling nila mga third priority, pero sa akong naapoy natin sa third priority na mga daan po. Mga original. Original. Pero kato mga previous day nga lakang, wala ninyo na na-arrange siya regarding lang ang prioritization sa mga pangahan day, sir. Kaya mismo, kung atong sa taon, gikan sa panukaran, medyo problemado naman day. Kaya adunay mga original occupants din ha, nga anaan as third list priority. Tinod na sir, mga nagka-problema, mga itong i-invite na po ang taga-region, Maro, Paro, na dali sa kumbalang guys, sila magpasabot. Anong ngayon ato na ano ay mga priority. Mato nga itong December 22, mato nga kasi mo dialoger eh. Mato nga wala pa din nga ado na itubag ang maong ahinto sa dar. Mato nga yung Sparo nga magsulat na sila ang sagit lang mga mulo sila ang mga luna. Iyon. So, karoon nun sa mga tayo schedule karoon at lawa pan nanawa ang maro sa kuwaga po na ma-schedule na kahit mo adi na po ay napoy meeting ang taga-region. Pero at least sir, katong ang risk lang ay mga nakanayong kaganya is about sa geographical location na kining landslide prone o kining posibleng mapagan sa paglinog. No? Pero ang seguridad din hang Dapita at least cleared and hapsay man sir. Sa seguridad sir, sa pagkakaroon tungod atong programa sa ELCAS, so ang mga tao na diya, kasagaran mo gusto na mula
na employing sa Pitas to tunog sa programa sa itong LCAC, mga tao na naging ngayon na napod o balik loob sa itong gobyerno. So, okay. Ang siguridad rin sa Chichila ko be, so, kaya nga mag-clear na niya. Oo, sir, unsa katong nadawat ninyo nga project from OPAP, Dinhang Dapita, gi-implementar sa inyong barangay? Nadawat ng project din sa OPAP, dako ko pasalakan nyo lang kaning maong solar street light sila nagkantidad o 1 million. So, dako ko pasalamat ko kay tungod kaning maong solar street light. Gawas kaning medyo mag-umay-umay-umay dahil sa maong mga electric bill. So, kaning maong solar light pagkatabag po sa barangay. Isin order sa mong barangay. Yun. Daghang kayong salamat, Sir Alex Laguna, sa panahon nga imong gigahin nganhi sa programang Tinig ng Bayan. Bayang buntag, nga kanimo, sir. Daghang salamat kayo, bayang buntag. Inyo nga nadunggan na ang barangay kapitan sa barangay Malabuan, makilala. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. So laing negosasyon o laing effort na usaba sa gobyerno ang gitagana karon, ha, alang sa atong mga claimant sa dinha sa may sitio Lacube, sa may munisipyo sa Malabuan, makilala North Cotabato. Hinaot unta nga matapos na gyud, no, og ma-finalize na ang agreement kun unsa bagayod ang angay hikutaron dinha nga Dapita og makaangkon na sa permanent nga kining luna ang atong mga kaigsoonang hangtod karon padayong nagaklaim kapin 200 ka mga claimants ang anaa dinha karon nga nagaklaim niining kapin usagatos ka ektarya nga luna, 178 hectares nga luna dinha sa may sitio Lacube. Tinig ng Bayan. Karon sayron na nato ang mamahimong dagan sa panahon gikan sa PAGASA DOST. Ana sa linya si Kaubang Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Magandang umaga po at isang matibasay na araw ng Huwebes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. So ngayon po, patuloy na pong lumalayo ang typhoon na may international name na si Mindule. At para po sa ating kaalaman, hindi na po ito papasok na ating Philippine Area of Responsibility. So hindi na natin itong tatawaging ilani. Patungo po itong eastern coast ng Japan. Sa pagtaya po natin dito po sa lungsod ng Cotabato, Kinapawan at mga karatig bayan nito, ay makakaranas po ng maliwalas na panahon na mayroon pong bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At asahan pa rin po natin ng mga pulupulong biglaang pag-ulan o pagkulog at pagkidlat, lalo na sa dakong hapon. Lulot po yan ng mga namumuong localized thunderstorms. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula timog hanggang timog kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 34 antas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5.31 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5.35 ng hapon. Mula po dito sa DOST PAGASA Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Daghang salamat, Gabang Alvin Bautista. Wala kita yung oras sa atong pagpanaguban sa unang huna sa programang Tinig ng Bayan. Masunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa mga dugang hisgutanan karong buntaga. O sa kamayang buntag dahil kay Selinga Polinar and kay Maribel Pablo. Mayong buntag ninyo. Daghang salamat sa inyong pagpamina Oga sa Antepuesto family. Kini si Tinig 43 sa atong partner dahil si Kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugog manamilit kaninyo magaingon. Ang nagpakaban ng katawahan, mo'y mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Mayang buntag, kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, wedding.